Alam ma'am, hadukan ninyo ma'am oy. Sus nga madlok man ka nga kawatan rame dili mi kriminal. Han ang motor gikawat. Han, burag kailak wa ng bayuta ba? Kinsa matuhan? Moto ang bana ni tumboy nga kawatan han. Pabuang-buang de ka. Nasa mga dalab sige ra magkakatulog na. Magbuot! Kung ka na yung sige katulog na, may pag nangita ka diskarte para makakaon ta. Unsa man pong klaseng diskarte ah? Katugon mga trabaho na to sa una, God, nakalimutan ka? Kapoy nagisig pangawat ba? Okay ra untag ikaw mabunog. Apil pug ko mabunog. Ano sige kalampag na, kaya na nakakaon, rata na buhay. Nabuhi pud lagi ta pero puro ra pud ginawat. Ay natural, kay mga tapulan man tawa, may nangita sa tuwag trabaho. Di, ingani na ta. Ay susli mo istorya pa jud ka. Ikaw ra may tapulan. Ilong ra, otro, mapagkali ka sige nagigda, ra. Kuha magagyaya sa tong anak. Oh, tanawa, unsay ikabayan na to anak. Unsay ako? Na ikaw man. Ay sus, may pag kami na mangitag diskarte sa aton yaya. May pa, pukawar ako diri maabot na mo ha. Yahay po kay ka. Georgia! Yes ma'am. Munsa na po kada sa luyon, nalibang na po kada no. Ma'am, wala mo kun mo CR diri ah. Damak yung kay ka ba? Dali ka natay lakaw ron. Ay asa nita mga agto ma'am. Ay sus, ayun na sige dagang pangutana. Sabay ra sa kuha. Let's go ma'am. Morning dala na ang project na kuhan. Aw dako man imong project karon han no. Kaluyan pod nga gitagaan kog project nga dako. Sigihan. Subayon sa nato dito, ibilin lang nako ning motor dire. Sure ka han, basig dagag hilabtanon diri ba? Sus, wala lagi na. Kita ka ng motora, Georgia. Yes ma'am. Ang tag-iya na, engineer. Mo na mo trabaho diri sa krasada. Ya tapos ma'am, unsa ba to buhaton? Kawato na to na ilang motor. Ma'am, ingana din yung trabaho ma'am. Oh, mo na. Mo nang ay nagkalampag dra kay mo na gipasweldo na ako sa imo. Alam ma'am, hadukan ninyo ma'am oy. Sus nga madlok man ka nga kawatan rame dili mi kriminal. Medyo madamay ko ana yung trabaho ma'am. O madamay gyud ka kay kita man duha mangawat ana. Ala ina ni mo ma'am oy. Masabot na to, bantay ra kog bata kanang gyud apil-apil mo ko mga ingana nga trabaho. Sus ay na sige likra mo dra tara. Unyahan, karon ka man mo na ipatrabaho. Han ang motor gikawat. Han, burag kailak wa ng bayuta ba? Kinsa matuhan? Moto ang bana ni tumboy nga kawatan han. Katuod ko sa balay atohan, tara atong atoon. Tumboy, gimo. Uy, abot na mo. Uy, unsa man mo diri? Unsay nagunsa? Gikawat ninyo akong motor. Gimbalik na po din inyong pagkahilabtanon ninyo. Ha? Wa mo kabaluan na. Natulog ra man ko diri. Pabuang-buang de ka. Agay! Ate ni Mabayuta, nadamay pa nung kuha nilang trabaho nila.